Ang bahan di nga gisulod sa kolon. Ikalawang Korinto Kapitulo 4 versikulo 1 hanggang 18. Tungod sa kaluoy sa Diyos gipili niya kami nga magsangyaw ni ining bag-ong pamaagi nga mahimong matarong ang mga tawo, busa wala kami nagmaluya. Gisalikway namo ang mga makauulaw nga binuhatan nga ginahimo sa sekreto. Dili kami malimbungon sa mga tawo ug wala namo tuisa ang pulong sa Diyos. Nasayran gayod sa mga tawo nga dayag ang among pagsugilon sa kamatuoran, ug nakita usab kini sa Diyos. Apan kon aduna may mga tawo nga dili makasabot sa maayong balita nga among gisaysay, kanamaw ang mga tawo nga nangawala. Dili sila mutuo sa maayong balita tungod kay ang ilang mga hunahuna gibutaan ni Satanas nga mao ang nagpaka-Diyos ni ining kalibutana. Gibutaan niya sila aron dili nila makita ang kahayag sa maayong balita bahin sa gahom ni Kristo, siya nga mao gayud ang hulagway sa Diyos. Wala kami nagwali mahitungod sa among kaugalingon kon dili mahitungod kang Heso Kristo, nga siya mao ang Ginoo. Nag-alagad kami kaninyo tungod ug alang kang Hesus. Ang Diyos nga nag-ingon, gikan sa kangitngit mo danag ang kahayag, mauusab ang naghatag og kahayag sa among hunahuna aron masabta namo kon unsa ang gahom nga iyang gipakita pinaagi kang Heso Kristo. Ani akanamo ang mahalon nga butang nga gikan sa Diyos apan sama lang kami sa kolon nga gisudlan ni ini aron masayran sa mga tawo nga ang gahom nga dili matupngan gikan sa Diyos, ug dili gikan kanamo. Sa among pagsangyaw kanunay kaming gipaantos, apan wala gayod kami mapildi sa mga nagbatok kanamo. Usahay maglibog na kami, apan wala gayod kami kawad igpaglaom. Daghan ang nagtinguha sa paglutos kanamo, apan wala kami pasagdi sa Diyos. Tinuod nga gidagmalan nila kami, apan sa kaluoy sa Diyos buhi pagihapon kami. Kanunay kaming nahimutang sa kakuyaw sa kamatayon sama sa nahitabukang Hesus, aron nga pinaagi sa among kinabuhi makita sa tanan ang kinabuhi ni Hesus. Ang among kinabuhi kanunay nga nahimutang sa kakuyaw tungod sa among pag-alagad kang Hesus, aron nga pinaagi ni ining lawas namo nga adunay kamatayon makita sa tanan ang kinabuhi ni Hesus. Busa tungod kay giwali namo si Kristo mahimong patyon kami, apan mauusab kini ang pamaagi nga makaangkon kamo sa kinabuhi nga walay katapusan. Ang kasulatan nag-ingon, nagtuo ako sa Diyos, busa nagsugilon ako. Ug mauusab kini ang among gibuhat, gisugilon namo ang among gituuhan. Kay nasayran namo nga ang Diyos nga nagbanhaw kang Ginoong Hesus mauusab ang magbanhaw kanamo, sama sa iyang pagbanhaw kang Hesus, ug dalhon niya kami uban kaninyo sa iyang atubangan. Ang tanan namong mga pag-antos alang sa inyong kaayuhan, aron samtang nagdaghan ang mga tawo nga nagdawat sa grasya sa Diyos, mudaghan usab ang mga tawo nga magpasalamat kanya, ug niini madayeg siya. Mao kana ang hinungdan nga wala kami magmaluyas sa pag-alagad sa Diyos. Bisan kining among mga lawas gaanam na ug kaluya, ang among espiritu nagpadayon sa pagligon matag adlaw. Kay ang mga kalisdanan nga among giantos dinhi sa kalibutan lumalabay lang. Apan naghatag kini kanamo og himaya nga mulungtad sa walay katapusan ug dili gayud kini matupngan. Kay wala namo ipalabi ang mga butang nga among makita dinhi sa kalibutan, kon dili gipalabi namo ang mga butang nga dili makita. Kay ang mga butang nga makita lumalabay lang, apan ang mga butang nga dili makita mulungtad sa walay katapusan.